Ka. Ha? Human mi nimo gibiyaan, mo balik ka. Gamay pang bata imong biyaan, wala mi tidri, wala tanan. Anak ka manarbaho ka, tapos wa na ka ni balik. Wa mi kabalog asa ka, wa mi balitag asa ka. Tapos karon, dako na ng bata imo nang kwaon. Tang. Oh, bantay ning bata oh. Bantay ning bata kay. Wala man kay trabaho, di ako na lang mangitag trabaho. Sige ra makagtungko diri sa balay, di makakasustento sa tuwa. Mangita kog trabaho, ako na lang mangita. Bantay ng bata ha, mapasmo-pasmo gina diri, bantay lang gyud kanako. Alangan unsa na ko pagpangitag trabaho nga wa may mudawat, wa man puy kasudlan. Alangag magpugos ko, alangag mangawat ko. O gani ako na lagi mangitag trabaho. Bantay ka ng bata diri, ikaw magbantay sa bata, ako mangitag trabaho. Alangan magsitag tungko diri, magsitag mapasmo ta diri. Tay trabaho. Dapat ako man untay manarbaho ko kay ako may lalaki nga wa may nagpasulod na ako. Alang-alang na mag motrabaho ko way sweldo. Alang-alang na magmotrabaho ko barato ra pug sweldo. Ako na lang mangitag para mo trabaho, pero di ba ako mo uli-uli diri kay stay in ba ako. Kano sa man pug ka mo uli? Basta naray tayo mo uli ra ko, basta di karon di pa ko kauli-uli kay masahi pa ba yan, no, magkalas-kalas sa tagkwarta, may stay in ra ko. Mauli ra ko diri mga pila ka semana. Bantay ng bata ha. Camping dito. Tingin ng bata di ha, bantayan ka. Tingin na. Biya anta mama no. Biya anta mama. Balik man to mama no kay nagtrabaho pa no. Biya anta mama. Basta ang importante maningkamot si daddy para nimo ha. Biya ant mama. Ali na. Kaon ta. Oh, si Mami. Oh, si mami. Nilakaw man si mami. Yaan ta mami. Kila. Baho mami. Aduh. Abi na akong nagtrabaho ra iyang mama. Naman day may balik ka. Dako na ra ba si Sandy? Unsa ka na ako pagsulti sa iyaha nga gamay pa siya gibiyaan na mi siyang mama. Yawa ko din. So makada pa. Ah, anak. Mingaw kayo pa no? Nang kuan pa ba mo kanang parehan tatas akong mga kaila dira pa ba o magbaktas-baktas na dira pa ba o. Pero nin kuan lagi sila pa kay nalagi sila yung mama tas ako lagi kay wala wa ko kita sa akong mama. Ah, anak, sige, tara. Magbaktas-baktas ta. Magbaktas-baktas di ka. Ano, gusto ka magkaon ta, magkaon-kaon ta, magbaktas, Ah, wala sige na pa. baktas. Sige, mama, dito sa tindahan ta. Nindota unta ani pa no og na ako'y mama maguban-uban pa no. Ay, ayaw na hula-hula nga mo balik pa imong mama. Kay, sulti anti ka sa tinuod. Gamay pa kawa pa kay buot. Nanarbaho siya, ang pananghi diya manarbaho lang daw siya. Nga na siya mag-stay in daw siya sa iyang gitrabahoan. Tapos hantod karon dako na kawa gyud ta niya balika. Mao nang gamay pa ka hantod karon dako na ka, grabing paningkamot nako sa imuha nak. Karon first year nga first year college na ka. Tulo na lang ka tuig makalampos na ka. Kutob sa akong makaya, suportahan di ka. Basta pagtarong lang yung eskwela. Ayaw ko pakita nga nagbinugay ka. Kay mura na may makadown sa kuha. Murag mawad-ang kong kusog na kamot para sa imuha. Ha? Sige, tara, magbaklay-baklay ta. Okay ra ka? Okay ra pa. Bisag wa kay mama. Lupig pa na kay mama papa. Basta imo ako imong kauban. Pa, ano mananghid sa unta ko pa ba, mulaag sa ko dito sa akong kauban pa, mulaag sa mi dito ako. Kadali raman kay pambalik raman ko dayon. Pag-amping dito ha. Ah, sige pa. Kay, di magkon kos mga bagnot na yung mga bitin. Ah, pa. Doon ako pa. Sige. Balik tayo na kay wa Ah. kauban dire. Sang bata. Kinsa man ka? Nganong di balik pa man ka? Ha? Human mi nimo gibiyaan, mo balik ka? Gamay pang bata imong biyaan, wala mi tidri, wala tanan. Anak ka, manarbaho ka, tapos wa na ka ni balik. Wa mi kabalog asa ka, wa mi balitag asa ka. Tapos karon, dako na ng bata imo nang kwaon. Uy, kaya gud nimo, no? Human ako gipadako ang bata, first year college na, hapit na mo mag-eskwela, mukuha na ka. Bisan piso wa kay nagasto. Pananghi di mo manarbaho, una-una ah. Gamay pa kayong bata ako nang sakripisyo giantos tanan. Nya karon mobalik ka diri, kwaon lang nimong bata. Uy, Isang bata pa akong kwaon. Kay kabalo ko kung dali na sa mga pundo, walay ka ugmaon. Kay man ang sa kuha kay iyahay ng bata dito. Pangayon sa bata, mahatag na ko ikaw, mahatag na nimo. Wa man kay trabaho. Way trabaho, pero karon first year college na. Tulo na lang ka tuig makahuman na nag-eskwela. Nang ginabuhi mi diri malipayon mi bisag kami rang duha. Pero nagbagood ka sa kalisod, may man ang sa kuha kay iyahay ang bata. Kaya nako kung wala ka. Kaya ko ang mga ah, bata. Ay kung pugi ko ako kung anak. Kay anak mo na ako'y karapatan anak. Di ko na ihatag sa imong anak. Ano ni man mo ihatag? Ako'y nag-antos ana. Oh, nya, wa ako nagbuya na, wa ko nagantos sa akong tiyan na para ipanganak na. Imo rang tago-tagoon sa kuha sa ako'y karapatan, giwan-an ko nimo karapatan sa bata, ha? Tama, magali. Ang tanong bata bi akong bata. Wala diring bata ni eskwela. Bantay ka, mo balik ko diri ha. Paon akong bata, bantay ka. Balik ko diri. Pa! Ay. Naa man gyapon layo ka dira ah. Nalong ko'y ginauna, ah, anak, kabalo ka ni anhi imong mama karon diri. Nagunsa man sa diri ah. Kuhaon daw ka niya. Puguman ko niya biyaan niya, yan na po kung balik-balikan, karon nga dako na ko, siya naambag sa kay nabuhi niya man, muanhi na po siya diri ah, kay kwaon ko niya, pumuban niya ay. Wala siya dira ah, diri ah, raday ko sa imuha. Irespeto lang na imong mama bisag ingon ana. Pero dili ti ka mapugngan ug dili ti ka mabutan kung asa ka mooban. Ako imong amahan. Siya imong inahan. Lisod gani kayo. Una-unaon og unsay maayo. Cindy? Cindy, anak! Kinsa man ka? Pa, kinsa man ipa? Ako yung mama, anak. Cindy, ako yung Wala man ko'y mama. Si Papa na may naasa ko ah, wala man ko'y mama. Ako yung mama, Cindy. Sindi, sindi. Ayaw siya giwakli. Ayaw giwakli. Siya ang imong inahan. Siya imong mama. Ah, Paon ako ning bata. Dili ko mo ko kay Papa ra lagi ko. Gibiyaan mi nimo nya human mo balik ka karon dako na kay ko. Unsay pulos imong pagkainahan ug gimuha ra kong biyaan. Na, sorry kayo, pero karon din anak ko Oh. ito nga biyaan ti ka Cindy. Uban sa ko, Cindy. Ayaw ana ang bata. Pagmutan-an siya, asa siya. Kay kung mupuyig siya sa imuha, ihatag nako siya. Kung magpabilin siya sa ako, ah, magpadayon ko magpasuporta. Ayaw ana ang bata. Pagmutan-an siya, asa siya ang gusto. Asa siya malipayon. Cindy. Asa man ka sa imong papa? Sa imong mama? Sa kuha lagi kong papa kay sa iyaha man ko naana di gibiyaan man mi nimo, wa man mi nimo balik ka. Nangangyo sa ko ba mulam. Ulam lang unta sa akong anak kay giniwang na kay ko sa akong anak ba. Dili ulman sa nako siya. Ban sa ka Cindy kay kung unsay imong gusto, unsay imong pangayoon, ihatag nako Cindy. Ihatag nako kay kung nindot among balay Cindy, man, anak nindot kay among balay anak diri kay tanaw ko ninyong balay anak oh. Purag kulong agbaboy, maraot ka diri na. Ito ka sa mua kay unsay imong kinahanglan nak, ihatag din ako nak. Dili na masustento sa imong papa sa imuha. Sa kuha anak kay mahatag na ko na tanan anak. Sige na. Uli Sige dito na, ah, sa please. imuhang balay nga nindot kay bisan pagkulungan nig baboy giwa ko gibiyaan ni papa. Sige na, Dili anak. pareha nimo gibiyaan ko nimo wa ko nimo baliki. Tarong ba na? Tarong Nakaw ba dito na? sa imong balay nga nindot kay diri arami sa mong balay nga kulungan. Sige na anak. Nagmahay man ko sa kong ginagawa, anak. Dili Please. lagi ko Balik, muuban balik ko, sa anak ba? imuha. Sige na, go. Diri ara lagi ko kay Sige papa. na ba? Desa. Taga isa na ayaw sa ditso ah. Pauna-una asa na. Balik na lang sunod. Sunod higayon balik. Basta, Cindy ha. Sunod sa kuha na ka ha. Kay makahatag na ko tanan nimong gusto ha. Mubawi ko sa imong promise, anak. Ha? Ha? Kuya sa ko sunod ha? Anak, Cindy, ito ba ako ba? Dili lagi ko kay papa ra lagi ko. Ayaw Sige na sa ba? lagi lang Balik ko. na ko po diri ha. Ihatag na sa kang bata. Wala ko'y problema kung asa mo kuyog ang bata. Hindi. Ang ako, ah, malipayon siya, makaeskwela siya, o masuportaan siya.